Hello guys, good morning ninyong tanan. Welcome back sa moang channel Ay and Mariano Family. Karon dang adlaw guys, ipangtanom na ni Mariano ag sili nga nanurok katong sili nga singa danang sili ha, Mariano? Sili nga atsal guys, dada pa ijang gitanom nga kubasa. Tanawan ninyo, nagtanom na siya to. Kani siya guys, mao nagbatong isa ra in taon kabuok. Isa ra ni my love. Og sili gagmay pa man eh. Mabuhi ka ni. Gisukot-sukot malagi ni my love. Kani guys, mao ni ag kubasa. Kana. Diya dapat dari dah. Daragahang buwak guys nga wa pa jud natanom kay nagpatrabaho man dari sa bahay diya. Ug itanom na matamak-tamakan. Na entonces gilig uban guys. Da kubasa. Atangi day ninyo ugma guys. Kay ugma mo uli si Lola Bits, anja mo dong pa Miss Alicia, magkita silang ensoy. Nawag mga putilya guys, nga tumba. Gahapon is pagtrabaho. Pero nabuhi na sigang buwak. Nabuhi. Na guys, nagtanom si Mariano buwak guys, si Janing tewas. Lexi ag ijahang giporma adto kay Aisa anja lab. Dari Lexi. Ag ito ah. Atong pag itoy. Mao de kamukuan Mariano na mulit ring. Siya ganahan. Tara guys, Lexi. Wa pa nahuman agad to. Madro magmabuhi ni. Pohon. Hello guys, padong Demiros Kasabas Market kay mo-order si Mama og Hano Black. Tas Mama tas likod ah. Shout out Tito Rodabia ijahang ka video call. Init na. Init na dari guys. Tataod mo. Taliksik na pod. Init na pod. Taliksik na pod. Bawo, gibungog. Tuking-tuking pa si Mother kay Tito Pablo. Shout out Rodabia Family. Shout out di ko sa gahag na. Wala ko kalaag. Sunod adlaw mo tagdon ako. Ay kuhaan tag isda. Atangin ninyo ugma buhon guys kay muuli na si Lola Bits mahapit Miss Alicia. Ihatid ni Mariano si Lola Bits hagna guys kay di man pwede si Lola Bits ring isa mo biyahe. Kay mabok-bok ja ming jang mabok-bok ja mis jang anak. Shout out de ko ni Mami Tatisi. Jang masaag. Hi nimo te. Nakaron sa Apot das Manila. Malaysia. Shout out po ko ni Ate Vidalos Cabrera Fronteras das Mariano te. Rakagwapo. Siya ganahan. Hi po ko ni Kuya Jobes. Hi Kuya og hi po ni Muti. Amping mo kanunay diha sa imong injong trabaho. Dito nang gibidyaas mamahaan na ron. Para laso. Lajo na kadyo kamo sa. Tara. Terus mama guys. Gamay mo mau. Gamay. Wapa lagi ko ron. Siya ganahan. In love si Mariano samot na. Uy, kung gamas be. Bitaw. Hapit sa tadari be. Siya ganahan. Ha? Awak mo lang? Simento. Pila? Simento. Kanto ka? Duha at pagkasako na? Mga tulo siguro. Kaya nga na man pay kuan. Uy dito mas bangira. Di ba? May bangira. Kapalita. Tulula. Tulusa. Pamilya. May numero ko pamilya ha. 12. Adi ka sa semento raman. Mutana sa panday. Hello guys, dami na rin
natanggong sa merkado kaya nagawan. Kami sa mga suki na malit. Para man to. Eh! Dali na! Ano yung palit? Para mong suki ka sa kapakan. Sige naman! Kalit mo halit. Ano sa'yo nga, ante? Ha? Ha? Marlene. Shout out, Marlene, ang pulokyo. Salamat mong ikuan din siya. Caldero of Langgana. Siyempre, kung saging di na sila ha, ang tulad mo. Huwag saging sila, mga gamit sa nila sila. Caldero, nanay Caldero kayo ibang ko. Anong pinailag mo din? Nanay, no. Ang Colloquio family, shout out. Hi, Sakate. Hi, te. Ay, sakit anong vlog? Shout out sa Shout out sa pamilya. Uy, kinukuha na si Partner! Kamuha na si Ay! Wanted ka lang ni Sarah pa! 110. Maniot to ta guys! Lamig ka juga kong sudan. Dahil sardinas, dahil miswa, o dahil buwan, o ginamos. Lamig ka jo. Pinamos. Nanda si Lola Pits dahil guys, di sa lalim na magpaulion ugma. Pits sa 14 na. Nangawa to buhay ka to. Sala? Kapusipus. Mura, Kapoy na ako. mura tayong plate, day, plate. Postpone. Siya, ganas Lola. Kapoy ko na siya postpone. Kay dugay ko na siya makitang insoy. Siya, giganahan. Ako gali, o kami ras mister din mo kumapit sa kuan, Alicia. Diretso na Siya, nangluod na. Nangluod na ko na ay. Diretso na ta, mura magkapoy na ako. Nakapos, punan pa sa kong ubo-ubo. Ano, sama. Hindi mo na tambol yung mga ubulan. Bao. Kapos, inutupos, punan ako din. Makatagama mo, din ako gusto balik na ni, kaya di ko puli o ninyo. Sinarabay ako, Tora. Ay, di na di ka mo balik lang. Pista Pista man na nigmayo. mo doon na, kamulo na na. Ay, si Lola. Baliktay sa tani na. Balintan sa tala. Wala man na balitan, ugma ka. Lunes. Lunis. 13 pa man. Ugma, 14 ng Lunes. Bot-bot. But ko na guys. Magbalintan sa bitaw tala. Narik. Hawd-hawid mo, mamurang ta makakita ka kalingawan ng disco. Ay, disco na na. One! Kita, mag-disco na rin siya. Valentine's. Nare-disc ko ng Valentine's na. Oh, manggod. Na ako. Oh, Lola. Muraw dahil pag may kalingawan lada, nagot ka lang, magtanong tada na. Nata natin galapok-lapok. Sa pidali ako lima. Mo na mapukano, wala ko ka. Na ako. Kaya naingan lang sa kuli dali ako, nabakuno kay Patot John. Na ako mo no. Bukaan ba rin saging lali ha? Lingagon. Ako sa una maani ako din. Buot pa marimining tulol makalikok adlaw mo ulit ko. Pila nagkakadlaw din dyan niya. Sumana na ka ben. Kaya ako na pizza 3 may abot ka nila ng pizza. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Magyapog pa kasag na. Mag-isa din mo ba kasag na lang? Inutok mo na yan, nalabaw ko kong laab. Iminga sa Miss Gwen. Na ako na ito yung bisinta. Shout out, Bisinta. Set out sa lang, mga gusto yun. Sabi ko, takikibarang to. Gibar. Buwa. Bisa mo shout out, hindi po sila ma-open sa ilaw ko. Gawa sila yung anak na apo, samok-samok. Ay, ibarang lang. Lula. Free na na ako, pero na-apo ito. Lula. Gibar. Hi guys, mag-budget ko
Mag-module ron seleksian guys, ang tudluan. Kay dugay-dugay na niwa nag-module. Ipas na maugma pohon ni guli sa Alicia. Okay. Agi dyan ang i-module guys, kaano po, number 1 to 5. Sa isa ka papel, punon agwan. Isa na po ka papel, 2. Hantod mapuno tong 5 ka papel nga number 1 to 5. Tag isa-isa sa kada isa ka papel. Sige na be. Hindi mo bukit doon. 1 to 5. At ang hasang tudluan guys. Saan man, sige. Ay, lolo. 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 Mabudiyan ko, lo. Kasi may magpatuon mo, si Lola, si Mama. Hawid sa lapis. Amay mo lapis. Mura din lang para kayo. Lapis. Ay, tuo be, tuo. Tuo. Yan, so. Nga na be, number 1 ha. 1. Ikaw. 1 na po dari kilid. Magkatawa man ka. Sige na, 1. Migal sa to. Nga na ba? Nga na mo nga. Anak. Papuno ni mo, be, papuno. Ano yun ni mo isubat? Ano sa blue? Taman po dari sa blue. Sige. Sana naman kahoy, yung hatuntong, dampingin. Sige. Hugay naman ang lumaw. Sige. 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 Punan ang papel. Dari na pas blue. Sige pa. Taman sa blue. Ayo, sumpay-sumpay. Dari na ka. Blue o blue. Sige. Dari tak dapat mana. Ang tud mapuno. Sige. Dara guys, ag module liksi. Haro naman siyang giabayan. Agi diyang kamot. 1, 2, 3, 4, 5. Mana siya? Mo ni ang ipas ugma matumig alis siya ugma puhon. Be. Unsa man ay mo gidua di ay? Nagdong agday mig saging guys, isnak na mo orong alas 3 pare sa ginamos. Siya ganahan, lami kadyo. Hapit na maluto guys. Magmukbang mirog saging pare sa ginamos. Naluto na among saging guys, mga una mi. Day ginamos pero da ang gibutangan og kamatis ug sili. Das Lola Bets. Snack na magsaging guys. Kaya ni. Kadi hinugaw. Hinugaw be. Ano po ano? Mga tres mga. Nagwapo man ka Mariano. Tsangi. Ganahan pod. Wa nali. Buwa nga saging guys. Wala pa rin ginamos. Hindi na naman tada ng panpalya. Beet ka saging be. Nansa man mo buhok be? Bugnaw na rin. Beet ka saging? Ha? Dai mo do. Pabugnawa. Isud sa panaksan. Oh. Kaya kinam ni. Aho. Alpa. Excited na ka og maumuli la? Oh. Puspunon ko no la. Duklon ungin mo. Kalong saging long. Long. Hello guys! Dagat tanam ni Ming My Love Mariano o santal man siguro na Siguro ni nakajuring na. Oh, yung taon bibila ba dito? Da guys, mauro naman yung yatag ni Mariano nga buwak karong Valentine's Day. Dari naman na itanam arong kuhaan rami tayo nagka-14. Jahara ning bunot. Da, Ay hugot ay. Happy Valentine's Day. Si Lula. Dahil tagbunot na nila. Ano mo ni kipaduro? Tanong asa pa man mo ato. Dari nga lagi. Dari ikaw lang. Ano na siya mo inanak. I-trim man nila, i-trim. Yeah. Turun ta to sige. Kaya may daghang itanam dito pala. Tuton na. Hay butol.
Ikaw ba? Higit ba? Nga na ragod. Kay Triman raman ni nagbudak mabuhi. Naglisod mag-train na kay kuha na siya sut-sut ra kaado. Sut-sut ra kayo na. Nagkuha na mga muda nag sa ba ni paggunting na to dani. Okay ra nila kay jag mamatay ka ba la? Di na ni masupsop. Noon sa mabuhi naman po dana. Lagyo ang gamay kay murag sip-sip ra dit po. Isa-isa po mo alam. Lagyo ay gamay may lab. Siya ganahan. May lapot eh. Uy, sip-sip ra nang imo hilig sa kag sip-sip ga. Ano yan? Sip-sip ra lagi nang imo, maitot sa labit. Tanggalin mo yan ng maayos, aron makasinabot tayo ng maayos. Ano na? Uy, mabag man. Apura. Nahangan na dahil Mariano guys, kita dahil. Ang Lexian. Ato ka rapit dahil, aron makasinabot lang. Dari ato ba? Shout out tayo ko sa taga-video, Chiname Amela. Shout out tayo ko ni Mian Ampolokyo na akaron sa London. Ampolokyo family, shout out. Hi ko ninyo. Salamat sa pagtanaw sa mga vlog. Si Pela yung shout out. Timpani dia. Tiffany Reyes. Reyes family o Langi family, shout out. Sagdaras deo. Dinahan. Okay guys, naman na dari at na po kaspikas. Saan na ninahang, ana naman to yung mga kuwan. Ito na po to na, ibalis lain. So guys, maura na yung vlog rong adlaw. Salamat dahil sa inyong pagtanaw sa mo ang vlog. God bless ninjong tanan. God bless ninjong tanan. Atangin ninyo mo ang sunod nga vlog guys. Kay mato si Lola Bet sa Alicia. Magkita na sila ninyo. Atangin ninyo guys. Bye bye guys.